Karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sigilanon. Daghong sasapaha. Andam na ang paniod to. Annalisa, andam mo na nato ang paniod to. Mutabang ko, madam. Ayaw. Ha? Bisita ka. Busaangay kang mupahuway una. Dada siya sa mamahimo niya ang kwarto, Rodel. Tawgon lang kamo kung andam na ang kananan. Love. Dali na, Sabrina. Rodel. Mura man og huwag yun makagusto na akong imong mama. Mura man kong mahadlok niya. Love, ayaw kahadlok ni mama. Huwag na iyang sinultihan. Pero, wala siya masukok. Ha? Pero lain man ko tiyag tananawan ako. Okay lagi na si mama. Ingon lang na siya, anak, kung bago niyang makailang tao. Dali na. Adoon na ta sa iyong kwarto. Okay. Pwede kang maligo na. Naasalo yung among banyo. Karaan na gid kaayong inyong bahay. Kay karaan naman sa inyong puso. Nasunod ni sa akong inahan sa iyang apuhan. Oh, mo nang imong kwarto. Wow! Kadako sa kwarto. O kadako sa bintana, love. Lampirong pa ang mga bintana. Kapugnaw sa hangin bikan sa kakahuyan. Kanindot din ni love. Unsa na nasa ubos, love? Niya man din sa ibabaw sa bungtod ng inyong bahay. Sapa na diha. Sapa di ay na? Oo. Muna'y sapa sa banlot. Mao ba? Pwede ito maligo diha. May uga na ka ng maong sapa. Dili na maayong kaliguan. Kasayang. Mao ba? Sige. Pahuway una. Mag-iilis lang ko. Okay. Ay, kanindot. Lapas kil ang hangin din sa bukid. Bugnaw pagit kaayo kay gilibutan o kakahuyan kining dapita. Usahay. Doon na may nagkanta-kanta. May lalaki nga migatkat sa lupi. Kusugang mo katkat sa tao sa lupi, uy. Lanoy. Maghanap ko ng hugdog-botong. Apilig sa'y bailuwag. Okay. Si Annalisa na naa sa ubos. Love? Ipatawag ka ni mama. Mga ako na kunuta. Nice kayo ang inyong bahay, madam. Tita. Tawag ako og Tita Mercy. Yes, tita. Annalisa, hatagi nagtubig sa butong ang atong bisita. Sabrina ang iyangan, ma. Sabrina. Hatagi og tubig sa butong si Sabrina. Sabrina. Ma'am Sabrina, mao ka na ang itahod sa bisita, Annalisa. Okay naman. Tita, okay na cute. Ako nagsulti niya nga Sabrina na lang ang iyang isang pit na ako. Ma, maghisgot na tabahin sa among kasal ni Sabrina. Andam na ang tanan. Annalisa, kuha ang puting kahon sa atik. Ibutang sa sala. Ma'am. Busog naman ka mo. Mga to na kita sa sala. May ipakita ko kanimo, Sabrina. Rodel, ablihi ka ng puting kahon. O, ma. Kinahanglan makita ni Sabrina ang suot ni Ana. Unsay...
Oh. Diyan na, ma. Buda? Mao ka na ang imong buda sa inyong kasal ni Rodel. Sabrina. Oh. Tawgaon niya si Padre Ramon, Rodel. Ma, patay na si Padre Ramon. Ha? Patay na? Kanos alang? 2 ka tuig na ang milabay. Mao ba? Tita? Tita? Ma, maayo tingali nga. Papahuway ka una. Dali. Ihatod ta kasi mong kwarto. Ganong namatay man siya nga wa ko mahibaw. Ngano? Ma, nahibaw ka. Nalimot ka lang. Dali na. Wala siya masulti Padre Ramon! nga namatay na ang pari. Nahibaw na si Sabrina. Pero may sakit si Madam Mercy. Sakit? Unsang sakit ha? Dementia. Tubig sa butong. Gusto pa ka? Okay na ko. Sige, Sabrina. At ako sa kusina. Ayaw una, Annalisa. Sabrina, sorry ha, pero may trabahoon pa magugos kusina. Noy Elmo? Nakakaon na ka? So, dire. Salamat na lang. Naon sa man ni sila? Mura man og mahadlok na ako. Hala, naon sa naman kang inahan ni Rodel? Padre Ramon! Padre Ma, Ramon. Gusto na. Ayaw na paghilak. Nganong wa man ka musulti nga patay na di ay si Padre Ramon. Nahibaw ka gyud kun unsa kami kasuod. Ma, pahuway na. Imna na ning imong tambal. Dili ko. Dili ko. Ma, please. Ayaw pa badlong. Kinahanglan mo inom ka sa imong tambal. Nganong nalimot man ko. Imposible nga malimot ko. Suod kami si Padre Ramon. Siya lang ang makatabang nako sa akong kalison. Siya lang. Ma, pahuway na. Salamat nga nahilom na ang inahan ni Rodel. Oh, may tao sa ubos. Tapit sa sapa. Oh, lalaki. Ug misubay siya sa sapa. Ma'am? Ikaw si Sabrina, ma'am, no? Uy, Ha? Ako na si Carding, ma'am. Maguwang ni Annalisa. hello, Carding. Hello sa ma'am. Bye-bye, ma'am. No? Kinsa nang kasulti nimo sa bintana? Si... Oh, wala na siya. Sabrina? Carding. Carding angan sa gigasulti na ko diya sa ubos. Maguwang ko na siya ni Annalisa. Rodel, unya-unsa naman. Kumusta ng imong mama? May pahuway na siya. Sorry. Kau gyud, okay lang. Nakalitan lang ko sa kunahibawan nga may sakit di ay ang imong inahan. Pero panagsarano na mo takyang yang kanang malimot siya. Unya, kalit lang nga doon na siya mahinumduman. Suot kitingali niya ka ng pari, no? Kana si Padre Ramon. Oo. Mauna ang mutabang niya sa tanan niyang problema. Rodel, unsa ka kun adto na lang ta sa syudad magpakasal. Dalo na to si mama nimo dito sa syudad.
Unsay sa syudad ang kasal? Dili ko musugot. Ma, kalma lang. Tita, Kung adto man mo sa syudad magpakasal, may pagwa na lang kamo mo anhi. pero mas okay naman sa syudad, tita. Magpa-cater lang ta para uwan na yaso. Dili ko musugot. Kinahalang anhi ka mo magpakasal. Oo, ma. Anhimi magpakasal. Rodel, Magsabot lang unya mi ni Sabrina. Mao ka na ang husto nga buhaton. Ni adinhi ang tanantang kaila, Rodel. Busa, anhi ka magpakasal. Rodel, nganong misugot man ka nga anita magpakasal? Sabrina, sabta ko. May problema si mama. Busa, ato lang una siyang uyun-uyunan. Unya ako? Ako ning kasal, Rodel. Kausa lang na kaslon. Angay lang nga atong gusto ang masunod. Gusto na. Makiksulti ko ni mama. Pahuway na lang diha. Naunsa naman noon niya. Di naman noong ko makabuot sa akong kasal. Analisa! Analisa! May nangita ni Analisa. And ayan guys, handunggan ninyo no ang ikaduhang episode sa bagong drama guys no nga Polis sa Ako Ka Lang. Og that is Daghong sa Sapa. So na may ideya guys kung unsa ning Daghong sa Sapa. Makuha pa ko ideya guys. Maunang mati lang jud ko ani guys no para makasabot ko sa story. Og nindot siya nga istorya no. Anyway, wala po kapamati guys sa part 2. Og before ko mamati guys no og maghimog reaction, ako sang magbasa sa inyong mga comment sa gahapon guys nga upload no. Daghong sa Sapa. Salamat sa 199 views guys. Thank you so much. From Dad's Baskets. Thanks Sir Dudong og Radio Vlogs sa bagong drama no nga Daghong sa Sapa. Adjust na to guys sa cellphone. Daghong sa Sapa. Nga sinuwat sa pinakaluli nako nga si Madam Generica Vidad. Unang ani bintaha kay dungan mog upload sa Pikas channel. Kay dire ko nimo magsubaybay. God bless us all. More power sa MRM drama. O usara guro mi og source ato guys no. Madlang na ako i-mention basin masoko siya. Usara mig source guys no ang DXDC Davao, courtesy of RMN DXDC Davao. And ang matod pa yun niya guys no ni Dad's Baskets murag dahunog mantingali ang buot pasabot anang daghong. Lamura daghong sa Sapa. Di ba magdahunog bin siya guys. Kini si Rodel bagong dramaturgo ambot kung kinsa ni nindot jud ang drama basta sinuwat ni Madam Generica Vidad. Bago pala ni si Rodel guys. Sa kuan pod guys no sa kun ako ang pasultihan do na poy bagong kuan nila. Dramatista nga ginganlan ni kuan og father. So daghan mo gyud nangawala guys sa kuan diwa it's pain mo nang angay gyud sila magdugang no kay kuwang gyud sa tao guys. Then from Lazedo, salamat sa bagong drama murag kadlukan man. Oh yes, murag gyud siya kadlukan gyud siya no. Himduman guys sa part 1 atong adong ganong nga initabok nga itom nga iring. Pero sa pagtan-aw nila guys, wala sila nakita no nga iring. Unsa mangga ang iring lang bagha to guys or nagpa-iring-iring lang. Pero sa dihang pagnaog nila guys no, wala sila nakita nga iring. Mutuo ba mo guys nga pag naimo tabok nga iring kuno nya namoy lakaw bad omen kuno nga mayo kuno nga dili na lang mo padayon.
Well, kanya-kanya matag mga paniniwala guys, no? But then again, ito nang paminahon ang part 2. Pwede kang maligo na. Nasa lo yung among banyo. Karaan na gid kaayo yung bahay. Kay karaan naman sa dangin yung karaan naman sa dangin yung puso. So nasa ko'y ati manonsa guys, no? Kay upay pag-abot na ako guys, gikan ko nang umpra. Ayun, nabasa-basa pa ako ng buhok. Basta akong sanina. Gatiman sa ako sa akong baligya. Nasunod ni sa akong inahan siyang apuan. Oh. Warang imong kwarto. Wow! Kadako sa kwarto. O kadako sa bintana, love. Lampirong pa ang mga bintana. Kapugnaw sa hangin bikan sa kakahuyan. Kanindot din ni love. Unsa na nasa upos, love? Liya man din sa ibabaw sa bungtod ng inyong bahay. Sapa na diha. Sapa di ay na? Oo. Muna sapa sa banalot. Mao ba? Pwede ito maligo diha. May uga na ka ng maong sapa. Dili na maayong kaliguan. Kasayang. Mao ba? Sige. Pahuwi una. Mag-ilis lang ko. Okay. Ay, kanindot. Labas kilang hangin din sa bukid. Bugnaw pagkit kaayo kay gilibutan o kakahuyan kining dapit ha. Usahay. Doon na may nagkanta-kanta. May lalaki nga mikat-kat sa lupi. Usukang mo kat-kat sa tao sa lupi, uy. Lanoy. Naghala ko ng hugdog, botong. Pilig sa'y bailuwag. Okay. Si Annalisa na nasa ubos. Love? Ipatawag ka ni Mama. Maaon na kunuta. Nice kayo ang inyong bahay, madam. Tita. Tawag ako og Tita Mercy. Yes, tita. So, naabot agad sila guys, no? Sa ilahang padulngan. Ug murag istriktahon ng babae guys, no? Annalisa, hatagi nagtubig sa butong ang atong bisita. Sabrina ang iyangan, Ma. Sabrina. Hatagi og tubig sa butong si Sabrina. Yes. Tinga ko guys, nganong tubig man sa butong ang ilang ihatag. Naman nila yung term, no? Murag sabaw sa butong, pero dili siya tubig sa butong. Lahi man ang tubig. Ay noon, kanya-kanya magitag interpretation. Pero sabtan naman gud na siya. Kuno nangita lang yung kukuan. Labas. Ma'am Sabrina, mao ka na ang itahod sa bisita, Annalisa. Nice siya guys, no? Kay bisag di pa kayo niya kaila ang iyang future no nga umagaron, pero nagparespeto no sa iyang mid o gipatawag nagmam. So meaning murag yun siya guys, no? Murag first impression pa lang daan ni kuan ining madam. Yun na siya guys, nakita guro niya nga buotan ni si Sabrina. Okay naman. Tita, okay na cute. Ako nagsulti niya nga Sabrina na lang ang iyang isang pit na ako. Ma, maghis ko tatabahin sa among kasal na Sabrina. Andam na ang tanan. I think dugay na guro ni silang kaila guys. Dugay na ni silang nga nagpuyab, no? Kaya nakadesisyon naman ang lalaki nga magpakasal na sila. Pero how come nga karon pa man nagkita sila guys sa iyang mama o kining babae? Annalisa, kuha ang puting kahon sa atig. Ibutang sa sala. Ma'am.
So speaking of attic guys no, maato mahulagway no sa atong una-una nga dako ni siya nga balay. Talag sara bayay balay no nga ay attic. Familiar ba mo anang attic guys? So di nato ni matiwas ang drama guys kay 6:02 na sa gabi. Og anytime from now magsugod na ang mga aso. Inapasta kay sa oras guys kung saon nga naamo ko lakaw ganina. Importante pod kaayo guys oy. Kay ang birth man good guys needed siya nya. Unya gisintra na ko picture sa cellphone pero grabe ka blurred mo nang need siya i-scan. O nagpa-scan ko dito sa lungsod munang karon gabi na no og apike jud kaayo guys pero wala pa ta kaayo halin no sa naman ni sa maning giingon diri guys. Congratulations Ann Patricia Lorenzo Diaz, Miss International Queen Philippines. One series inspiring beauty received again. Meaning nanay nakadaog sa kuan. Nanay nakadaog guys sa Miss International Queen kinsa man Philippines. Api na kog ongoing pa to pero man na di ay. Ay mga minor pa lang ni siya pa lang. Minor awards pa lang ang nakuha ni Patricia Lorenzo. So mano to guys, thank you so much and good night.